Duha ka pulis ang patay, duha ang samdaan human gipang tigbas ug gipamusil sa Barangay Lacson, Kalinan District sa Davao City. Atong saro ng detalye ini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, igo lang niresponde ang duha ka biktimang pulis sa sumbong nga dunay kagubot sa lugar. Apan sila na hinuoy gipahimungtan sa duha ka mga sakop sa tribong Matigsalog nga mo'y unang nagdala og kasamok. Patay sab ang usa sa mga suspect sa maong hitabo. Samad tinigbasan ug pinusilan ang nitapos sa kinabuhi ni Police Corporal Mark Anthony Corsino human niresponde sa kagubot sa Purok 4 Barangay Lacson, Kalinan District, Davao City, alas 4 Miyerkules sa hapon. Miulbo ang kasamok sa pag-abot matud pa sa usa ka benaw maanid blandas sa balay sa iyang igsuon. Kini human giselosan matud pa niya ang iyang igsuon ug asawa niini tungod mao kunoy nangulo sa grupo nga nagapanambal. Pag-abot nila gikan sa bukid, nagdala sila sundang tagsa sila unya napay bangkaw. Nanghasi siya diri sir. Dayon gigunitan ang buros o kining gitumba gituokon niya. Pag-abot sa lugar, gikahinabi matud pa ni Police Corporal Corsino kauban ang mobile driver nga si Donald Umbrite ug Police Auxiliary nga si Richard Mendoza, ang amahan ni Landas nga isurrender ang sundang ay gunitan ni Landas. Apan inay mo surrender. Adto sa diri ang ingon pulis adto sa diri dala amahan. Ingon na adto sa kuyog naman amahan atong nagkuan. Ingon na surrender na lang ayon na ang pagsukol kay atong pulis na ato ang gobyerno. Tanaw si Ben sa pulis, murag ma-action sa smile. Nya, wala lang po ang pulis, ingon mga pulis nga ayog duol ha, ayog duol good sir, ayog duol sir. Mo to action og dagan, action og lakaw paspas si Ben. Ayog duol sir, mo to pa ayog duol sir gipusil ni sir ang yuta bagi salbahan. Paghuman, na action man gyud si Ben og kanang action og bangkaw gyud, bangkawon man gyud na si sir. Atras sige na siya ana sa lakrak sa lawas ni Ben. Gikan didto ginaatake na matud pa sa ginganlang Ben ang pulis nga dala ang iyahang bangkaw busang ginahimo matud pa sa pulis nagaatras kini samtang ginaratratan kining ginganlang Ben apan wala matud pa kini madutlan sa bala sa pusil hangtod sa naabot dinhi ang pulis nga nagaatras apan tungod kay batuon kini nga dapit dinhi nahayang og natumba ang pulis. Dinhi na nakahigayon ang ginganlang Ben nga tigbas-tigbason ang pulis ug giilog pa ang baril kung asa gitawasan pa pagpusil ang pulis. Sunod nga gitigbas sa kauban ni Landas nga si Rico Masakay, ang mobile driver. Sulod, sir! Sir! Kumano pala, sir! Sir, sulod, sir! Sulod! Sulod si sir dero sa tindahan sa kong pagmangkon kanang kaabri man kung wala pa patal pud so si sir diri asa mo ang balay sa kong suon. Midagan pa si Landas padulong sa highway ug namusil. Hinungdan nga naigusab ang bintana ni ining multicab. Sa pag-abot sa backup ng Police Mobile, nakita nila Police Chief Master Sergeant Tito Lage o Police Corporal Ken Leo Gumanoy uban ang ilang mobile driver nga pulos dunay dala nga pusil ug sundang ang duha ka mga suspect. Kalit lang gipaarakan sa duha ang mga backup nga pulis. Ang isa ato nga si PCMS Police Chief Master Sergeant Lagi mabutong naabtan po niya dito naabtan sila atong isa katong suspect nga nagkuan sila, nag-grappling sila, no? Nagdinumugay sila. And nakita na lang dito nga naigo na atong pulis o natumba na po itong suspect. Samdan sab si Police Corporal Gumanoy human nakahiagom og samang tinigbasan sa tiil. Sa gigasang Joint Hot Pursuit Operation, nasikop ang suspect nga si Masakay og na-recover sab ang mga pusil sa pulis. Makita man nimo nga ang kalaban dito ang magpamilya lang. Walay pangayaw. Ang atong pulis dito, police response tungod sa commotion nga nahitabo dito. Saray paabot sa ilahang pasubo ang Davao City Police Office ngadto sa nahibiling pamilya sa duha ka mga napatay nga sakop sa Kalinan Police Station. Samtang mihatag na sab kaganina sa ilang pasiuna nga pinansyang atabang ang DCPO ngadto sa nahibiling pamilya. Samtang ginaakupar na sab karon o ginaandam ang ipasang-at nga kasong murder batok sa naarestong suspect. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.